Sa manahan na sa di ka ba ito, anong magpa-lipstick man pagayo. Mamuring na po ko. Saka? Mamuring. Yan out, Bibi Troy. Mag-travel ko. Ito kaya kong bag. Tanawa. Oo, pahiring siya. Lakaw mo no. Nakainingan. Troy. Balik na ko niya, Troy, ha? Uy. Magmaoy dyan na niya inig mata. Sige na, Dora, biyahe na. Sana ko eh. Ikaw, amping. Tak, pan mangka ka? Ikaw lang. Ba't ka dili? Apas ako, mag-commute ako. Ay, ko lang sa bantay ni Troy. Oh, ikaw. Outfit check. Ay! Sorry, iba. We're going on a trip. Charot. Pretty girls. Wala si Panda. Gani no, hasol. Gawa sila. Kira na sila. Katulo na ng adlaw. Katulo na, panahuman. Say hi. Charot. What's up, mananap? Manager partner si Marjong. Napi partner si Mr.lem. Laka. Amo ang isa. Ramiraman ha. Gahi kayo na. Third. Wala kayawa niya. Shy type ang mga kauban, shy type. Nagawin na masunod. Wala, bala na. Sa man yung cravings na karoon na na. Pila ka niya. Nasa man yung spaghetti, mga Manok. manok, Crispy chicken. chicken. Crispy chicken yung mga. Yes. Saan birthday? Ha? Ikaw. Happy birthday, Ana! Happy birthday, Ana! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Ana! Advance happy birthday, ha? Oo. Na-advance, ay. Advance na. Mascot. Advance happy birthday, ha? Mahanda mo, Pam. Ay, maginis ako yun. Kami, mascot. Grabe ba si Hana? Advance na mo ang birthday niya daan para next year. Wow. Uya kayo na? Oo. Pwede mo ba mag-birthday daw? Isa ka tuwin. Kami ra dire, exclusive. Exclusive na mo ning ibabaw karon. Pero managan na pud ang tawa niyo niya pag human namin. Manabisita. Ikaw na dira na. Gabi si Mr.lem mo pragikan pa kuan ba nangungo. Nagpako ninyo. Ikaw ba kayo? Hindi ko imutang. Sana nagpanas. Humanamig kaon tanan. Si Hana na lang di nabilin. Siya pinakadugay mo magkaon. Ang kamot kong kaon kay matutoy, di ba si Troy? Matutoy biya. Troy. Si Troy. Duga man kasumpay. Ah, grabe makahungit Hana. Ano kung compartment? Chill ride with music. Cravings satisfied.